kalisdanan sa kinabuhi, mausagad ang gihimong inspirasyon sa mga taong nagmalampuson. Ug usa na niini ang garbo sa bato sambuan nga mitapos isip top 5 sa PMMA. Ato siyang ibida, pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Ang pagkabot sa gipangandoy sa ginikanan alang sa iyang anak ang usa sa mga labing nindot nga sukli sa tanan nilang kahago ug sakripisyo. Ilabi na kung dungang natuman ang inyong damgo sa usag-usa. Sama na lang nining usa ka sugboanong migraduar isip top 5 sa Philippine Merchant Marine Academy kon PMMA ubos sa masidlayag class of 2022. Siya si Coast Guard Provisionary Ensign Nikki Rose Omay, lumad nga taga-Bato Sambuan ning probinsya sa Sugbo. Gawa sa pagtapos isip top 5, nadawat usab niya ang pasidungog isip Best in Apprentice Awardee, Best in Research, Leadership Training Awardee ug Athlete of the Class. Ang iyang kalampusan iyang gihalad sa mitaliwan yang amahan kinsa sakop usab sa Philippine Coast Guard. Akong inspirasyon is akong papa ug mama. I've seen the sacrifices of my parents. Thus, the moment I step on the threshold of the academy, I swear to myself that I will do my best in everything that I'll do. Napiangan man ang iyang pangandoy human mitaliwan ang iyang amahan, apan miaga kaniya ang iyang inahan aron mopadayon sa kinabuhi. Sama sa naggilak-gilak nga mga medalya ni Coast Guard Provisionary Ensign Omay, naggilak-gilak usab ang iyang kaugmaon uban ang iyang pamilya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.